Ayong buntag alang sanan, mayong udto o mayong gabi alang sa tibuok kalibutan. O ning taknaa mga kapaglaom, makahimo na sabta sa pagtubag sa pangutana kung unsa gyud ang gitawag og Lord's Day. No? Lord's Day mga kaigsunan. Unsa man ang Lord's Day? Adlaw sa Ginoo. No? Adlaw sa Ginoo. Unsa may gingon sa Biblia? Ingon sa pinadayag uno just diha ako sa adlaw sa Ginoo. Nagudi adlaw ang Ginoo mga igsoon, no? Nagudi adlaw ang Ginoo. Muna nga ato nang tubagon karon. Unsa man gyud ang tinuod nga adlaw sa Ginoo? No? Saturday ba o Sunday, Monday ba o unsang adlaw? Muna ato nang tubagon mga kaigsunan kay daghan ang utana nga ang Kuryaki Himera ang equivocal nga tawag ana nga sa Pikaside Domingo. Di ba siguro mga kaigsunan kay Kurios sa Grigo Ginoo. Kay ang Kuryaki gikan sa Kurios Ginoo. Unya di sa Sunday gikan sa Kurios Ginoo magyapon. No, nang maglibog pero niya may mga libro mga kapaglaom. Nailibro na to nga The Ten Commandments na apoy kining Katikism na apoy diary sa Katoliko nga itawag og Diary 2023, no? Karon tuiga naa diri mga kaigsunan ato ning tagaag pagtagad higala aron makuhaan nato og pagtagad napo na sa gitawag Katikism, no? Nga ang Saturday ay Lord's Day. From Saturday Lord's Day to Sunday. Di mo do mga kaigsunan. Ito na makita sa Katikism mga kaigsunan. No? Atong tan-awon mga kaigsunan. Tan-awan ninyo unsa na mga kaigsunan, di ba? Klaro kayo nga Saturday Lord's Day gi-change mga kaigsunan ang Saturday Lord's Day Saturday gi-change ngadto sa Sunday. Oh. Naa ba nay pruiba mga kaigsunan atong basahon. Katikism page 50 ningon diri. Atong basahan na which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Klaro ha? Ang pangutana diri, which is the Sabbath day? The Sabbath day is Saturday. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Unsa day mga igsoon, unsa man ang adlaw igpapahulay? Sumala sa atong gibasa sa Katikism page 50. Ang adlaw igpapahulay mong adlaw nga Sabado kung Saturday. Nga gano man daw nga ang gibantayan man ang Domingo nga imbis Sabado. Nganong gibantayan man ang Domingo imbis Sabado? Matud pa dire wala gingon nga sumas Biblia wala. Ingon dire because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Wala magsulting Biblia, wala pon magsulti ang si Kristo o uban pang mga apostol, apan gipanghasan kini pag-usab sa the Roman Catholic Church. Ba't pasabot mga kaigsunan? Ang Roman Catholic Church mo'y nag-usab, mo'y bag-o nga pagtulunan kay gi-change man ang daan. Ang Saturday, gi-change nila og Sunday. Oh, solemnity pa, transferred solemnity. Oh, di ba? Klaro kayo na sa Ten Commandments po mga kaigsunan, ato makita dire, sa Ten Commandments page, atong basahan ha. Na dire, giklaro gid diri igsoon about sa
Ten Commandments. Oh. Adre. Okay, adre Ten Commandments, so basahon na to. Unsa ang the early Christian? Kining box nga the Ten Commandments, mga kapaglaw, mga kaigsuunan, sa Romano Katoliko ning box, no? Romano Katoliko nga box. Kini siya. Muna nga ato ning basahon. Page 53. 83 dili 53, 83. The early Christian for the first 16th century, 33 to 49 AD after death, the majority of Christian were Jews. Sa kadaghanan nga mga Kristiyanon kaniadto mga Hudiyo. And they kept double weekly celebration. Matod pa sa mong libro. Unsa da kuno igsuon nga duha ang ilang gibantayan sa usa ka semana. One on Saturday to perform all the prescription of the law of Moses, and one of Sunday, ikaduha kuno Domingo, to celebrate the Eucharist in commemoration of the Lord's resurrection. Napagidre. The Council of Jerusalem in 49 AD, as the number of converted pagans increased, the Council of Jerusalem decreed the non-Jew Christian were exempted from observing the Old Testament regulation, including those on the Sabbath. Acts 15:20-29. Thereafter, the Christian of Jewish origin keep the double celebration of both Saturday and Sunday, while the Christian of pagan origins were to participate to Eucharist on Sunday. Ang pagan origins, mga kaigsoon, Christian pagan origins, giklaro diri nga keep the Sunday. Klaro na atom na mapakita nato ni sa diri sa atong live streamer, mga kapaglaw. Ana po gigingon diri. Ingon diri sa diya nga nakabig si Constantino, page 84. 321 AD, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday. Sa ito pa, sa dili pa mga kaigsuunan, so wala pa mag-proclaim si Emperador Constantino, dili pagyod ingon nga legal ang pagka-holiday. But pa sa butaw na ginaghimo nga legal nga ang Sunday na himong holiday. Sumala sa book sa libro sa Ten Commandments. Throughout the Roman Empire, in line with the teaching of the church, ever since, Sunday has been celebrated as the Lord's Day. Unsa kuno ang Sunday? Celebrar na ingon nga adlaw sa Ginoo. With the exemption of the Seventh-day Adventists known as Sabadista, who still celebrate sa ito pa nagpabilin nga nagselebrar sa Lord's Day on Saturday. Sa ito pa nagpabilin. Nagpasabot nga nagpabilin ang Seventh-day Adventist known as Sabadista, mooy nagbantay, nagpadayon pagbantay, still celebrate, nagpabilin pagbantay sa adlaw Sabado, ingon nga adlaw sa Ginoo. Pero sila wala na nga naman change, gibag-o mga kaigsunan. Dire ingon sila pod nga na ilang mga pamahayag, mga igsoon sa mga Catholic faith defender, ilang tabang ngalan sa ngalan. Pero naingon gyud sila, ka-uniform gyud sila nga si Kristo wala magsimba. Unya wala daw kuno magbalaan sa adlaw nga igpapahulay kung Sabado sa Lucas 4:16. Pero na ilang libro dire, page 85. Community celebration on the Sabbath, either on a Friday evening on Saturday morning. The Jewish community gathers in the synagogue for the worship. The service consists of prayer, scripture, reading, a sermon, and song, pagkanta,
After the blessing over the wine and the bread, katong pagpikas-pikas tinapay, pag-inom sa grapes, na the symbol of the blood of Christ, people exchange the Sabbath greetings. Mugrit. God Shabbat. God Shabbat. Have a good Sabbath. God Shabbat. God Shabos. Sa Grego, gitawag na sa English, have a good Sabbath. Or Shabbat Shalom. Sa English, peace on the Sabbath. Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebration as it is written. Sila Birhen Maria, ha? On the Sabbath day, he went into the synagogue as it was his custom. Sumala sa ilang nabatasan. O sige, ingon din now. Every Sabbath, the Jews worship together in the synagogue. Sumala sa page 85 sa Ten Commandments. Una, tama ba itong giingon ni Pastor Bacalaris nga, kung magamit ganita o modipinsa ta sa aton simbahan, gamito na to atong mga libro, dili sukwahi. No? Thank you very much, makigsunan. Siguro natubag ang mga pangutana. Ako magingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamuta kundi pagdapig sa kamuta. Thank you very much. Maayong udto, gabi, buntag sa tanang tibok kalibutan.